Nagpundong tubig sa usa ka party sa sudlonong bahin sa Maguikay, Mandaue City, gireklamo matod sa barangay official panagbingkil sa duha ka asosasyon sa mga residente ang hinungdan nini. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Nagpondo ug way hubas-hubas kining tubig sa lupang bahin sa sitio San Miguel, barangay Maguikay. Nabalaka ang mga apektado kay hugaw kini og posibleng makamugna og sakit. Mitumaw ang problema, sukad gisemento o giharangan sa laing grupo ang drainage, maong walay kagawasan ang tubig. Nainanin kay daghan man kay lagi pang bato diri sa among gilabay unya. Ang kunon lagi nila, kami pa'y nagbayad. Sila mo ang kunsa ila kuno ning daan inako pakita mo sa inyong vicinity map ug sa inyong titulo para nga perplita. Apan matud sa nagduma sa pikas organisasyon, napugos sila pagsemento o pagbabag sa dapit gumikan sab sa paglisod-lisod sa lain nga asosasyon. Sukad nga nagkapandemya, dili kuno sila paagion sa agianan nga mo ilang entrance kaniadto pa. Tungod kay ilang hunahuna private man gyud sila nagbayad sa dalan, apan kami ang unang na-establish dinhiya 2004. Gipakita ni Tagnipis ang lisod ug apiki nilang agianan karon kilid sa sapa. Asoy ni Kapitan Eduardo Gomera, makapila na nilang gihusay ang magsigkahabig ug naabot na gani sa City Hall apan wala pa naresolba ang problema. Gisugyot ang paglimit unta og oras sa pagsud sa mga tawo sa maong agianan apan wa sab kini dawata sa pikas kampo. Isod kayo, manay solusyon, di mo dawat. Ang barangay na pamaagi, di sad sila mo dawat. No, kakon nagsilag pakita anang ilahang mga dokumento. Only court amang gyud mo ay maka-decide na. Moto ako gislangin ko kita ba, managsilingan ra ta di sa nato madana nato ng yuta. Nya agianan ra man in taon. Win-win solution ang gitinguha karon nga maimplementar sa barangay. Bukas sab ang magkaatba nga pundok sa maong ideya ug mausab ang ilang tinguha. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.